Solos without you ay. Super Migo Bay, kadali lang sa nakoy tuyo nimo. Saman. Kabahin ba ning app nga TikTok nga akong gi-install din akong gisulayan. Sir, unsa ba problema? Kay ni atong niaging adlaw nag-TikTok ko sa gawas among balay nya nakit-an man ko nila. Ginganlan manoon ko nila walay buot kay dako kunong tawo nya gasig sayaw. Unsa sir? Ginganlan ka og way buot sa imong mga silingan? Oo, ginganlan jud ko nila. Kaguol. Yun na mo na sir. Kana matawo ron, garantaw sa mga sayop sir. Muna siya diha ginganlan kag way buot gisoy sayo kag ato bang imong cellphone. Wa sila kasabot na kay TikTok nga app. Or wa ba po na sila mga cellphone. Kana sila matawhana sir, wa sila kasabot sa atong gibate. Kanang unsa lang kita mo lang voice out dayon, di ba? Chismis dayon. Katulad kong ulo ni. Kanang wala na sila gawna nato ato kung wala ba na sila nakasakit nato or napasakit ang bat nilang istorya. Wala lang na sila kasabot kung kita gani sir pa stress free lang ta. Para maiwas ta sa stress nya naabot sila ni dugang pa sa stress, what if ma-depress ta? What if ma-depress ta? Kaguol nga way sama. So kung mag-uol tang way sama makahunahatag di maayo. O di maayo. Unyag ka nang di maayo mahanaan nato magbuhat nato na dead ball. O di unsa po mahitabo nila? Ambot mo guro na kalipay nila. Ano? Hindi mo po sila magmahay kay usay mga baga man po na sila nawong. So ang ato na sir, ato lang palakason ang atong loob ba sir, pakusgon lang nato atong una nga mo ni makaya nato ni mga tawhanan ni mga man sila giwa silang kinabuhi. Ato lang una-una nato nga kan atong buhat para po sa atong kaayuhan. Bahalangan lang patanag way buot o tropod ko sir nga lang pugay ko sa way kuno koy buot. Pero ang ako lang gibuhat nga ako lang gi-lift up akong kagalingon para mas stress free ko. Di ko magmuna-una sa mga negatibo. Kana ang mga negatibo, i-shake it off lang na iana twang isiko-siko lang na nimo. Pasagdaan na nimo ng mga tao sa kilid nimo sa daplin. No, importante, wala tayo gitumbang tao, wala tayo gidawdaog para ma-okay ang tanan. Wala mo puti kay cancer. Sayang nene ganang gilimbungan. So far wala magyud koy gilimbungan upoy na kontra. Okay. Ayaw sa ha, kaya explain pa ko ni sir. Ayaw sa. Oh, muna siya ni sir. I-ignore lang na sila para ang imuhang utok di nakamagproblema nila. Kaya kana sila, di naman ginato mausob mo naman ginilang kinabuhi. O sige sir ha, kay hapit na may mo out. Anay akong amigo nga. Tigil makita ning ambot na laman eh. Sige, padayon mo sa iyong trabaho. Sige. Proceed sa mis trabaho. Okay. Sige. Salamat des advice ha.